Ebanghelyo karon nagisgot kabahin sa duha ka klase nga tawo, si Lazaro ug ang dato. Si Lazaro ra ang gihinganlan, ang dato wala gihinganlan aning dapita. Si Lazaro pobre kaayo, aduna pagud siya'y nuka. Ug kining mga sama ni Lazaro sa mapanahon ni Jesus, gina-reject gud sila, ginapasagdaan, dili tabangan kaayo sa uban. Ato po nadungog diri nga ang iyang nuka, ang iro may mutilap sa iyang nuka. Dayon aduna po diri ang napod ang dato nga hayahay kaayo. Ang dato nga naatanan mga kahilayan sa kinabuhi, nindot nga balay, lami kay nga pagkaon, kwarta, dagang king kwarta, mga kahilayan, mga bahandi sa kinabuhi na anan niya tanan. Pag-antos versus pagkahayahay. Si Lazaro nag-antos pag-ayo sa iyang kalisod, sa iyang pagkapobre, sa iyang pagkamasakiton. Whereas kaning dato sa Ebanghelyo, tawhay kayo na atanan, di na maproblema magpagkaon, na ay nindot nga balay, nindot nga puloy-anan. Apan sa atong nadungog, pagkamatay na nilang duha, asa man gidala si Lazarus. Gidala siya dito sa langit. Gidala si Lazarus sa langit. Dayon ang dato, gidala dito sa Hades. Ang term diri Hades. Katingalahan kayo, no? Nga ang nag-antos nahimo ng malipayon. Dayon ang malipayon, ang iyahay nag-antos. Ang feeling aning ang iyang pagbati sa dato, mga igsoon ko diha ni Kristo, mao ang gitawag nato og pagmahay, regret. Pagmahay tungod kay pwede naman unta niyang tabangan si Lazaro. Sa atong nadungog sa atong Ebanghelyo, si Lazaro naragod permi sa iyahang sa door sa iyahang balay. Naay siya sa ganghaan permi sa iyang balay. Paano gani siya makatunol og usa ka full meal kang Lazarus, no? Iya lang hulaton nga naay mumho nga mga tagak sa lamesa sa dato, usa siya makakaon. Pagmahay kay wala siya katabang. Pagmahay kay bibisan usa ka adlaw wala niya matagan og lami nga pagkaon si Lazaro. Ingon sila, ang pagmahay kuno mao ang pinaka sakit nga feelings, usa sa mga pinakasakit nga feelings nga atong pwedeng mabati, atong pwedeng masinati. Tungod kay ato mang dayon balikan tong panahon nga pwede man unta ta mutabang, pwede man unta nato buhaton kining maong butang nga mabuhat og maayong butang alang sa usa ka tawo, apan wala nato buhata. Pagmahay, nagmahay pag-ayo ang dato. Ang pagtabang, karong panahon na medyo doubtful kita, no? Kanang duha-duha dayon ta kung nay magpatabang kabantay mo na. Dagan man kayo sa ato sa diocese, labi na dili sa Dumaguete. Dagan kay magpatabang, mangayo og ayuda, mangayo og hinabang pamilit pa pauli sa San Carlos, dagang kay silang mga yana nga mga modus. Magduda ta tungod kay kasagaran ani nila scammers. Uso man kayong scammers ron. Magduda ta tungod kay naputay experience nga na scam ta. Natay experience nga nauwat sa usa ka tawo nga magpatabang kanato. Dayon pagtabang na ni kalitrag kapalong, ni kalitrag kaputol. Nahitabo niya atong
ga-theology pa ko sa una. Sa Manila man ko ga-eskwela. So medyo budget jud kayo ang allowance bitaw kay kanabang mahal ba ang palaliton dito. Dayon yung mga alumutan sa eskwelahan. Naimikalit og pangayo nako. Mahay na nga, iya ko nang itabang sa iyang anak, kaya nasakit iyang anak. Ngayon, last na ko nga kwarta, ako na po gihatag niya, anang panahon na. Ngayon, gi-block ka magkalit, nang block na magkalit ni siya. Wala ay communication. Ngayon, napalong na tanan. Wala kayo pasalamat. Ngayon, nabothered kay ko ato. Bothered kay ko atong panahon na akong sumbong sa Ginoo. Lord, ganun na may nga mga tao, Lord, nga igot naman ako mutabang nga manguwat pa man gihapon. Apan lingon ang Ginoo nako nga anong maday kong kuan, anong maday kong giuwat ka. Ang importante ang imong intensyon. Ang intensyon nga mutabang sa usa ka tawo nga nanginahanglan. Muna ang pinaka-importante. Dayon na po'y ubang tao sa ato ang lugar karon nga tinuod jud kay nga talabangon ni noon. Tinuod kay nga talabangon nga worth it kaayo tabangan. Kabalo ko nga kabalo mo na may mga kasinatian ngay ana nga na may mga kaila nga ginatabangan pod karon na worth it kayo tabangan. Apan kani sa atong ebanghelyo, obvious na unta kayo, klaro na unta kayo na kinahanglan nagigtabang sila sa ro. Pero ang dato wala gyud pakibana. Walay pakialam. Sa English gitawag siya indifference. Walay pagpakabana, walay pakialam sa isag ka tawo. Busa karon sa atong pagpadayon sa atong Santos nga misa. Nindot kaayo pamalandungan kining duha ka pangutana. Una, unsa may mga butang nga wala nako mabuhat sa usa ka tawo nga nanginahanglan. Unsa man ang mga wala nako mabuhat sa usa ka tawo nga nanginahanglan. Ug ang ikaduha, unsa man ang akong pwede nga mabuhat sa mga tawo nga nanginahanglan. Amen.